Mayong buntag mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Sa makausapa, kininasab ang inyong igsoon sa pagtuo, Brother Dario Raimundo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ato lang tubagon kining pamahayag sa tong igsoon nga naa sa laing pagtuo karon nga nagingon nga ang tradisyon nga gihimo sa simbahang Katoliko dili gayud mabasa sa Biblia. Mga kaigsunan ko rin ni Kristo, dili kini siya tinuod. Gani, kung atong ang tradisyon, buti pasabot niini, mga butang nga gibuhat sa unang mga Kristiyano, nga gibuhat pod sa atong simbahan karon. Una nga atong tradisyon, kaning atong pagsimba sa matag adlaw nga Domingo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kini siyang maong tradisyon na sunod nato kini sa mga apostoles o sa unang mga Kristiyanos. Gani kung kumalandungan nato pag-ayo, kini siyang maong pagsimba ato kining mabasa diha sa buhat sa mga apostoles, buhat 20 bersikulo 7 nga nagingon diha, sa unang adlaw sa semana nagtigom ang mga tinun-an kauban ni Maria ug ang mga magtotoo dito sa templo aron sa paghiusa sa pagpikas-pikas sa pan ug sa pagampo. Nag-usa sila sa pagpikas-pikas sa pan ug sa pagampo. Mao kini siya ang holy tradition nga atong pagabuhaton matag adlawng Domingo, kanang pagtipik-tipik sa pan nga mabasa nato sa suwat ni San Lucas 22 bersikulo 19 ngadto sa 21 nga si Kristo nagpikas-pikas sa pan ug mihatag ngadto siyang mga tinun-an sa Last Supper. Mao kana mga igsoon nga giselebrar kana sa mga apostoles ug sa mga magtotoo diha sa buhat 20 bersikulo 7. O ang ikaduha mga igsoon, kining atong pagpikas-pikas sa pan o pag-atin nato sa santos nga misa kada adlaw, usa gyapon kini siya sa example sa tradisyon nga gibuhat sa mga apostoles o sa mga unang Kristiyanos nga mabasa nato diha sa buhat 2 bersikulo 46 ngadto sa 47 nga ang mga magtotoo kada adlaw tuwa sa templo nag-usa sila sa pagpikas-pikas sa pan ug nag-usa usab sila sa pagampo. Mao kana mga igsoon, importante kayo nga ato kini nga masabtan. Ug unsa man kining templo nga gihiusahan sa mga magtotoo, mao kini siya ang templo nga gibuhat ni Haring Solomon nga mabasa nato diha sa ikaduhang Kronika 2:7 nga kining maong templo gikulitan kini og daghang larawan sumala sa tong mabasa sa suwat ni Propeta Ezekiel sa Ezekiel 41 bersikulo 17 ngadto sa 19. So mga igsuon kung tradisyon may atong hisgutan, kada adlaw ang mga magtotoo ug mga apostoles kauban ni Maria adto sila sa templo maghiusa sa pagpikas-pikas sa pan ug maghiusa sa pagampo. Mao sab ni ana ang gisunod sa simbahang Katoliko kay mao kini siya ang batasan sa mga apostoles o sa unang mga Kristiyano. Kay kanang giingon nila nga batasan ni Kristo ug sa mga apostoles ug ni Pablo nga musod sa sinagoga sa adlawng Sabado, wala sila mag-ampo diya sa templo kundili nakigdebate sila sa mga Hudyo nga nagsimba og Sabado nga kinahanglan nga moila sila kang Kristo nga nagpakamatay sa krus alang sa atong kaluwasan. Mao kana mga igsoon, ang Domingo mao gayud ang simba sa mga Kristiyanos. Kay kanang Sabado iya kana sa mga Hudyo. Amen.